Masih betul ninyo. Uyong kayo, uyong. Away ko yung guys. Sabot sila. Go, Joe! Ayaw. Napisura. Yawa, truha na ay. Yo, nagkauling pa doon, napisura. Ano ka? Hinonsol. Hinonsol. Yawa, grada. Tagpisur pa gad. Magkauling ko ana. Hinonsol ang butang baana, mura tagpay ko ana, abuhan. Ligaw ka mga bata, ligaw ba? Mana lumutakan mo yung laway. Gunay mo. Apil na daw, apil na daw. Daw, may. Ayaw bunite, ayaw bunite. Sige. Pulay na po, pulay. Oo, paano po, duman? Sige, wala po. Sige. Uban ka. Naka-apil. Ay, ganito lang, Jilian, alay, Jilian. Kala ka naglaway. Ikaw man na. Apil na yun. Ang mga bata, kamo. Sige, kaman mo doon. Kaiyaw, yawa. Kali. Ay, kamo na sa. Ayaw ka. Mga bata sa daksog, baha, malipay. Hinonsol. Tira namin na naman. Ikaw! Sisingkaw sa! Kasi Britney! Sisingkaw sa! Sige, sisingkaw sa daw. Sige. Bulitan ako para dinugan. Sige, kay Britney mo ron. Ayaw na tapos! Sila sa. Sige. Ha? Mutakan ang laway nyo na. Sunod lang mali. Laway niya. Nalikuha ito. Para makasila mo siya nasa sa laway. Yawa ka! Hindi ka tanan mo ikaw! Ano, Che? Nagalok na naman ko! Ayan niya! Stras ba? Stras! Ayan niya doon na. Umalaw! Wala ba? Daghan! Ay, gunitilay! Gay! Ay, gunite si Katay. Mutakan pa. Mura ka nagkaglukos na. Lamay kayo. Ayun. Bidya. Pagpapala sa akin. Hindi naglasoy! Ayaw tayo! Mapupon mo itong ipon na lang! Sige. Ay, yung kamayagang! Ayaw, gunite. Bukura niyo pala magtabog-tabog. Ayaw, gunite. Sige. Nagarap pisa! Akana! Ano nyo ba? Ana! Lahi naglasoy! Lamay kayo. Lamay kayo. Sige! I-vlog na mo. I-vlog mo. I-vlog ganin niya da. Si Vicky. Si Becky! Social distancing yan naman! Sige. Lahi tapos ka mo naman tulog ng kuwan! Lahi na sad! Wala pa sila! Sige. Lahat na. Ikit!
Mutakon ba? Sulit pabunot. Sulit pabunot. Wa. Ayaw lagi kapa. Ay, ka ba may dirty? Ayaw pugi sa bangka. Bumigay na kay Eric. Ayaw kunit ya. Ayaw, tuyo ka! Ayaw, tuyo ka! Ayaw ka na. Dalig mo kay dagan kay magtuwa. Ayaw kunit kay la. Anak na ni Tati. Daghan na kayo nakali ka no? Kamutan yung unong dikis. Mga JB, wala to naglay mo sa may ganaw. Ako na yun. Anak ni Mel. Rock! Ano, tanan. Oy, ako sabi. Pagi natin. Ayaw, Jeff! Nice one! Marunong kayo kitimingan ra ka na mukha man nagwak. Okay, pag yun na nag-kiss niya. Ah, giba ako.